namo ang imong kaluwasan. Pamatiun ko ang gisangyaw sa Dios sa Ginoo. Kay nagasangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayod ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kamatuoran magatagbo, ang katarong og kalinaw maghagkanay, ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot, ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Sa imong kaayo.